ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanausab kanimo. Uban sa tibok simbahan atong isaulog karon ang handumanan ni San Joaquin ug ni Santa Ana, mga ginikanan sa bulahan nga Birhen Maria. Tinabangan sa ilang mga pag-ampo atong pangayoon na kita sama ni Maria mag-anam gyud kalimpyo sa sala aron madawat nato ang Ginoo nga maanhi mo puyo uban kanato. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw ang may anhi aron pagtawag sa mga mataro, sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga karon nagalingkod sa tuo sa mahanog nangaliupo alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga kaluyan kada sa Dios amahan makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, Dios sa among mga katigulangan, imong gihatag sa mga bulahang Joaquin ug Ana ang grasya sa pagginikanan ni Maria, ang inahan sa imong anak nga nagpakatao, pinaagi sa mga pagngamo nilang duha, itugot usab nga madangat namo ang kaluwasan nga imong gisaad alang sa mga imong katawhan, kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Exodo, busa giadto ni Moises ang katawhan ug gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag. Buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya, sayo kaayo sa buntag, sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid, ug nagbutang siyag napulog duha ka bato nga handumanan, alang sa napulog duha ka banay sa Israel. Unya nagsugo siyag mga batanong lalaki, aron paghimog mga halad nga sunugon, ug pag-ihaw og turong baka, aron ihalad ngadto sa Ginoo, alang sa usa ka halad sa panaghiusa. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo o gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan o gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan ug sila miingon. Tumanon namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundon namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang o gisablig sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Salmo responsorio, halari ang Dios ug usa ka sakripisyo sa pagdayi. Halari ang Dios ug usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Ang Ginoong Dios misulti o gitawag ang yuta, sukad sa pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagsalop. Gikan sa Sion, hingpit diha sa katahong, ang Dios nagadanag nga mahimayaon. Halari ang Dios ug usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Punduka ang akong mga sulugoon sa akong atubangan. Sila nga nakigsabot kanato, pinaagig sakripisyo. Og ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Dios mauman ang maghuhukom. Halari ang Dios ug usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Ihalad sa Dios ang pagdayeg, agig imong sakripisyo, ug tumana ang imong panaad ngadto sa labing hataas. Unya mutawag ka kanako sa panahon sa kagulanan. Luwason ko ikaw, ug imo akong himayaon. Halari ang Dios ug usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya may sugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang ginarian sa langit sama sa katao nga nagpugas ug mayong binhi didto siyang uma. Usa niya kagabi samtang nga tulog ang tanan. Usa ka kaaway miadto ug misabod ug mga liso sa mga sagbot, sagol sa trigo. Ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom, umisugod na pagbuswak ang mga uhay. Diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa iyang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, mayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busadiin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang pangibto na mo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kay sa inyo uniyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil ninyo kaibot. Maapil unya kaibot ang mga trigo. Pasagdi ninyo nga ang mga trigo ang mga sagbot, magdungang tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko raunya ang mga ngani.
Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, ubukusi kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang mga trigo ug ipusa dito sa akong kamalig. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong binhi ang gisabod sa Ginoo sa iyang uma. Anyet na ay mga sagbot. Unya ang kaimportante kana ang malan season yun ang tabua nga ang mga sagbot unya ra mailhi inig sugod nagpanguhay. Sa ila sa Israel, naa sila gyoy balili o sagbot nga pareho gud sa trigo. Inigtubo ang igdungan sa trigo, di gyoy mo mailhan, trigo ba siya o sagbot ba siya? Anha pa mailhan kung manguhay na. Mawitaw na usas sa nas kapasikaran sa Ginoo kanang giingon na mailhan ang tanom pinagis siyang bunga. Sa muna, delikado kayo ang kahimtang, no? Kaya di ko kaklaro until mamunga na. Yamaw to nga nahibong pa kayo ang mga sulugon nga maayo man binhi imong gitanom. Matud pas Ginoo ang kaaway may nagtanom nagsabod og mga sagbot. Ang pagkatinuod walay tao nga gibuhat sa Ginoong dautan. Si Adan ug si Iba gibuhat sa Ginoo siyang larawan ug kasamahan ug ang ilang mga kaliwat gibuhat sa Ginoo siyang larawan kasamahan. Tumong sa Ginoo nga matubo kita sa pagkasama niya, pagkahiusa niya. Diha siyang kaayo, diha siyang kabalaan, diha siyang gugma, diha siyang kalinaw. Apan, wala siya'y tao nga dili gyud mahimong sagbot. Kay pwede gyud siyang malingla. Ug unya mapauyon na niya pagkadautan hangtod mahimo ko siyang sagbot sa katilingban. Pero ngaron ang giingon sa Ginoo nga no ang mga sulugo na ingon gusto ba nimo pangibto ng sagbot karon nga nailhan na ingon sa dang Ginoo ayaw. Kay ngano man aning panahona nga nagsugod na panguhay ang mga gamot ana sa sagbot ug sa trigo nag-intertwine man nag-abot naman ang mga gamot. Kung ibto nimo ang sagbot maapil kaibot ang trigo, wala na hinuong kay maani. So unsa kay pasabot sa Ginoo niani? Okay? Una, na kinahanglan na ay pasensya. Sunod, no? Labi na sa kahimtang sa tao, ang dautan, dili magunan necessarily nga makatakod nga mahimo kang dautan. In fact, ang dautan, mahimong kahigayunan kung makomitted lang yun tas Ginoo nga mapalig-on yun nato ang atong pakigsuod sa Ginoo, atong pagsanong. Suma sa gisaad sa atong first reading, na ang katawhan, gipapili gyud sa Ginoo, sila mo'y nipili nga motuman sila sa pulong sa Ginoo. Ang uban nga dili motuman sa pulong sa Ginoo, wala man na mapasabot, mahimo silang babag. Kung nalig-o na lang ka, nahimo nang kahigayunan, sama sa gidangatan ni Kristo, nga mapamatuod nimo ang imuhang paghalad sa imong kaugalingon sa Ginoo. Aning puntuha, gusto nako nga atong iapil ang pamalandong ni anang pagkahinalad gyud sa Ginoo. Kay pista maraw ni San Joaquin ug Santa Ana, mao man na
ang ilahang tampo, ang mga katigulangan ni Maria, labi na si Joaquin ug si Ana, tungod sa ilang pagpuyo niya ng kinabuhi nga hinalad sa Ginoo. Mao may nakapahimo nila nga andam malimpyo gyud sa grasya sa Ginoo hangtod abot na ni Maria wa nagyoy mansa sa sala. Kay ngano di ay mangutana mo, mangutana tingali kay ngano di ay naagyo day mansa sa sala. Naagyo man sa sala. Kay naa man sa pulong sa Ginoo nga ang sala sa ginikanan naa sa Exodus 20 versikulo 5. No? Versikulo 5, giingnan mata nga ang sala sa ginikanan do na epekto hangtod sa kaupat nga kaliwatan, meaning hangtod sa apo. Mao nang naa ni gyud ay heritage of sinfulness, heritage of punishment ang mga kaliwat sa tungod kay sa sala pas-una natong ginikanan. Okay? Pero unsaon man aron mahimong ang later nga generations mga limpyo, ang Ginoo mo ni pasiugda og usa ka balansayon. Pinaagi siyang pagtawag sa iyang katawhan nga mohalad sa ilang kaugalingon from the womb to the tomb. O kini gisugdan panahon ni Samson. Kay katong inahan ni Samson wa man toy anak. Giingnan sa anghel sa Ginoo, bisag wa kay anak hatagan ka Ginoo sa anak. Busa pag-amping nga dili ka magpakasala o dili ka mo kaon sa gidili sa Ginoo, di ka mo inom sa gidili sa Ginoo. Kay ang bata kinahanglan ihalad nimo sa Ginoo from the womb to the tomb. Nya ilahan ang gibansay. Kung maayong pag-aaga, bisan pa katong ginikanan, no? Kini may ginikanan, naa na siya sala. Pero kay siya may gidasig sa anghel, gidasig sa Ginoo, nga iyahang himuon o gagako ni ang anak nga mahimong hinalad from the womb to the tomb, unsa may gidangatan. Kung kining anak niya maghalad na sa tibok niya kinabuhi from the womb to the tomb, wala na siya dagko nga sala nga nakumit nga mahimog doon na epekto ngadto siyang kaliwatan. Kay galad niya ang kinabuhi. And so, kini ang salaan niya abot pa sa iyang apo. Pero kani siya kay nahalad man niya tibo kinabuhi sa pagkamasinugtanon sa Ginoo sumala sa giingon sa ato unang pagbasa. And so, walay madugang diri nga epekto sa sala ngadto pas kaupat nga kaliwat. Unya kon kini inagak man siya ninhi kay nabag-o na unya kining duha magtambaya yung ni aron agako na ilang kining apo nga mahalad sa diyang tibok kinabuhi from the womb to the tomb. So unsa gidangatan ini kamatay ani nila wala gyapon madugang diri kay nagpalimpyo naman sila sa Ginoo kay mao man na ang dangatan na man na sa Exodus 20 verse 5 lagi nga ang sala sa ginikanan na ay epekto hangtod sa kaupat nga kaliwatan. Apan sa verse 6 giingnan ta nga ang magmasinugtanon sa Ginoo higugmaon sa Ginoo hangtod sa linibo ka kaliwatan. In other words, naagyapon ang element of choice. Maoy mo matter. So, kung kani nahalad na niya iyang kinabuhi, mahalad po na niya kani apo naman sa apo ni. Kung manaa pa na siya, wala na niya, kaya nahalad naman ng ilahang kinabuhi, nakatsugod naman sila sulundon sa kinabuhi, nga hinalad yung Ginoo from the womb to the tomb. Unsa may dangatan, maabot nga, kining ikaupat nga kaliwat, maumol niya ning upat na ka-generations nga nag-umol o nagdasig kanila, maghalad from the womb to the tomb. So wala nagyoy nahabilin nga, epekto sa sala, gikan sa katigulangan. Manang probably dinhing bahina si Joaquin o si Ana. No? Naghalad sila sa hingpit silang kaugalingon, wa na gyud sila nahabilin pang sala nga mapasa nila ngadto ni Maria. So, mao nang pag-abot na sa panahon sa mga birhen, kay wa na may baggage of sin gikan sa katigulangan, andam na gyud siya pagdawat
sa kabuhong sa grasya. Mao na nga sumala sa gipasabot sa Immaculate Conception nga right at the moment of conception, meaning right at the moment nga nag-abot ang binhi ni Joaquin ug na Ana, nabuok ang bata nga si Maria. At that moment, mao man ang moment of conception, labi na ini ka-implant na, properly speaking, mao man ang moment of conception. Gipuno dayon si Maria sa grasya. Og open siya, nadawat niya kay wa may babag gikan sa baggage of kasalanan, gikan pas katigulangan. Mao na mga igsuon, ikaw apuhan, ikaw ginikanan, naagyod kay ikatampo para sa kayuhan sa imong mga kaliwat. Kung ikaw karon magpaputli gyud ka sa Ginoo, pinagi sa imong paghinulsol, kay kita mga makasala mata, pinagi sa imong paghinulsol, magpaputli sa Ginoo, iampo po nimo mga anak, magpaputli po sa Ginoo, basin di ay ang imong mga apo, mag-anam na gyud kalimpyo sa sala. Kunya hopingly, nakahimo ta ni ana, mao na nga unsa may dangatan ang ato mga kaliwat mag-anam sa kabalaan. Mo nang imong tan-aw ng history simbahan, ang first almost 300 popes, hapit tanang Santo Papa, unang mga Santo Papa, nga santos gyud kay seryoso og tinud-anay man ang mga unang Kristiyanos, anda magani silang mamartir. Later on human na ika-300 nga Santo Papa, na anay daghan ng Santo Papa, wala mga santo kay nahimo masang busy, linga og lingaw kayo sa mga butang kalibutanon. So mao na salamat lang ganita kay sa atong panahon nakaabot na ni John Paul II. Naun nakaabot pa ganing uban nato tingali ako nakaabot man ko ni Paul VI na santo masato siya, pero ulahay siya ni John Paul II. Okay? Unya hopingly kadto si Benedict masanto sa to, no? Pero mana kay ang labi na sa posisyon sa pagkasanto Papa, pagkapari, pagkaobispo, pagkapari, dako man nag-influence sa katilingban. Kay daghan kayo sa ato mga tao nga kung makasala ang pari, ma-discourage man. Ini ka-discourage, di naman ta magmasibuton sa pagbansay sa atong pagtumo na kita nga nakaamgo ni ini, kamo nga mga apuhan, kamo mga inahan, amo nga ginikanan, hinaot madasig yun mo, nga magpaduol kita sa Ginoo, diha sa kamasinugtanon, o magkantay matinumanon siyang kabuton, kay dako jud kay nag heritage ng inyong mabilin para sa inyong mga kaliwat. Manang tinabangan ni San Joaquin, mangayo ta nga ang tanang mga ginikanan magampo gyud kanunay, maghalad silang kinabuhi, pagpili nga magmasinugtanon sa Ginoo aron makahatag sila maayong sulundon ug maayong kabilin ngadto silang mga kaliwat. Mingon kita, manggiloyong Dios, dungga kami. Manggiloyong Diyos, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, kanunay maggudlay alang sa kaluwasan sa mga kalag, ilabi na ang mga kabus ug mga hinikawan. Magampo kita. Manggiloyong ang Dios, dungga kami. Nga sila nga gitahasan sa pag-apud-apud ug hustisya, magmakiangayon sa ilang mga pagpanghukom. Magampo kita. Manggiloyong Diyos, Manggiloyong Diyos, dungga kami. Nga isip katilingban, ilhon nato ang kaayo nga anaa sa matag-usa, imbis hukman nato ang matag-usa tungod sa ilang mga kasaypanan. Magampo kita. Manggiloyong Diyos, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nalag-antos, mahupay tungod sa kamatuuran nga ang Dios
nahigugma kanila. Magampo kita. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam ug mag-ani sa kinabuhing tunhay, magampo kita. Manggiluyong Dios, dungga kami. Langitong Amahan, ang gahom sa imong gugma kanunay untang mag-alima kanamo. Tabangi kami, aron dili kami malingla sa mga kabalaka nining kalibutana, ug dili kami madaog sa mga dautan nining kinabuhia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magambot ang atong hala, dawato ng makapahimuot samahan, makagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa tong apuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata na nga moyo kami Ginoo, ang mga halad nga mo sa among gugma, o gitugot nga mahimunta kaming takos sa pag-ambit niya ng maong panalangin, nga imong gisaad kang Abraham ug sayang kaliwat, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayon, pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw nagpalambo sa imong simbahan, pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o, diha sa kay bulungang kinabuhi sa imong mga santos. O naghatag ikaw kanamo sa lili kadawa ang timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kalawasan, nadasig kami sa bantog nilang panag-ingnan ug natabangan kami sa ilang mahigugmaong pangaliya. Bus sa uban sa mga anghel mo santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kani alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya pan. Pasalamat kanimo miday, mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi, tapos ng panihapon, may kuha siya sa kalis. Pasalamat kanimog midaig, mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gi kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, ining paan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayang matubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, nining lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni uban sa mahal nga Birhen Maria, nginahan nga ulay sa Dios. Ingon man sa tanang mga anghel, mga santos, ug sa nga gatuman sa mga kaubuton latas katuigan. Uban kanila, amoy kaong daygo, nag-amoy kaong mayaon, pinagi na Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo magagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa pasalamatong kasing-kasing sang pito nato atong Amahan sa langit, diha sa mga pulong itudlo ka nato sa atong mananubos. Ama namo nakasalangit, pagdaygo ni mong ngalan, maabot ka namo imong ginarian, matuman ng imong pagbuot din sa yuta mayingon sa langit. Ang kalaro namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong lawa, sa ilua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo ko sala ka namo, ug dili kami itugyan sa manulayo, hinanuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahalayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhay kahari sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kita tagtimailhan sa atong panagdait diha ni Kristo. Panagdait. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Aniya si Jesus, ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang itawag aron maapil sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Ang pagkahinalad from the womb to the tomb, mauna ang pagkanasarit nun. Ang Ginoo mo nagpasiugda niya na. Og maunay title, sa daghan kaing title ni Jesus, maunay title, gidala niya rito sa krus. Manang dito sa krus, naingon siya, consummatum na-consummate na gyud, kay siya ang perfect Nazarite, perfect nga hinalad from the womb to the tomb. Manatong pangayuon ng grasyaha, na ato ginang madawat, aron mag-anam kabag-o ang atong pamilya, mag-anam kabag-o ang atong kalibutan, atong katilingban, atong kalibutan. Magampo kita. O Ginoong Dios, mibuot ikaw, nga imong bugtong anak mahimugso, gikan sa tao, aron usab ang mga tao, mahimugso pag-usab, pinaagi gikan kaniya, pinaagi sa katingalahang mga misteryo sa imong kaluoy, santusa diha sa imong espiritu, sa pagkasinagop, kaming imong gibusog sa kalanon nga sa imong anak,
kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios ug gahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa nga magtubog kita sinudanay nga paghigugma pagalagad sa Ginoo. Salamat sa Dios.